panahon, magkurihin duro mga kamutangan. Magkuri ang dalan nga kinaagian ang mga kabalyuhan. May produkto ka man, harayuin duro, anin kita dadaan. Magsuhod ka pa man, mahal man duro, imukin babaydan. Atrasado permi, ang atong pag-uswag, mga paraguman. Pulot sundang manla, atong ginagamit, ang atong pag-uman. Kulang man nga permi, atong inaani, ang atong pag-uman. Sanglit kulang permi, ang kilo konsumo, ang atong pamilya. Talagang ang panahon, ay mugso na ang pagbabago. Farm to market road, na-implementarahan gobyerno. Salit para guma, angay naton pahimunusan. Mahamis nga kalsada, natuhan naton merkado. Angay nagong kita, kung magkaurusan mga paraguman. Damo nga ahensya, inagahatag in mga ayuda. Taga-agriculture, ang trabaho nila para manaato, para mapauswag pan-ekonomiya nga kamutangan ka. Atrasado permi, na naton pag-uswag, mga paraguman. Pulot sundang manla, atong ginagamit, at atong pag-uman. Kulang man nga permi, atong inaani, ang atong pag-uman. Salit kulang permi, ang kinukonsumo, ang atong pamilya. Talagang ang panahon, naimugso na ang pagbabago. Farm to market road, na-implementarahan gobyerno. Salit para guma, angay naton pahimunusan. Mahabis nga kalsada, atuhan naton merkado. Angay naton kita, na magkaurusan mga paraguma. Damo nga ahensya, paghahatag mga ayuda.